Mga igsuon, dugay rang miabot ang Ginoo. Dugay ra siyang minaog. Og ang timailhan or sign nga siya minaog na, dili katalagman. Dili ang gakahitabo sa palibot, kundili usa ka tawo. Akong basahon ang first reading diri sa ikalima nato kaadlaw sa simbang gabi. Busa ang Ginoo gayud muhatag kanimog timaan, sign, ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manamkon ug muanak og usa ka lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. Ug kanang bayhana, ang timaan nga giingon sa Dios, walay lain si Mama Mary. Pinaagi sa iyang pag-yes, bisan kabalo siya nga posible siyang patyon ug walay mutuo niya. Mitubag yun siya yes kay para ni nato. Kay pag-ingon gud niya yes, minaog ang langit, misulod sa iyang tiyan, sulod sa siyam ka bulan, pagkatawo mao'y naghatag kanatog hope, paglaom nga pag-abot sa mga problema dili ta mo surrender, tungod ani si Kristo ang langit nga mikanaog. Mga igsuon, kita mga Kristiyanos man ta, di ba? Gasunod ta ni Kristo. So, kay dugay raman di ay mikanaog ang langit, dugay raman di ay miabot si Kristo, then mga igsuon, magpaka-Maria pod unta tangad to sa uban. Dapat simbolo pod unta ta, timaan, sign pod unta ta, nga naa naman ang kaluwasan, naa naman ang paglaom. Dapat dala pod nato si Kristo ngadto sa uban. Like for example, unsaon man nga mahimo tang timaan sa paglaom ngadto sa uban. Kanang moingon bitaw ta, ilabi na kung naatay kaila nga naay problema, moingon ta nga ayaw kabalaka kay iampo kanako. Munang niining taknaa ako musulti, kinsa kaninyo diha nga naay mga problema sa kinabuhi, iampo ta mo, iapil ta mo sa akong prayers. Ikaduha, kung naatay nakaaway, nakabikil, nindot unta karong panahon sa Pasko ato silang maistorya, dayon atong maingnan nga gipasaylo na taka. Ako pod, kung naamang ko'y nakabikil diha, mangayo kog sorry. I am sorry. Ug ikatulo, kita na'y tiwas, mga igsuon. Akong ibilin kining maong pangutana nga atong tubagon, ilabi na padulong na gyud ang Pasko hapit na. How can we become instruments of hope to others? How can we become like Mama Mary to others? Nga nagdala kang Kristo, magdala kang Kristo ngadto sa uban, maghatag og paglaom, maghatag og kaluwasan, pasaylo, gugma, pag-atiman, pagsabot, pagpailob, everything about God. Unsaon ka, mga igsuon? Sige daw, kita'y tiwas. Unsaon ka ha, nga mamahimo tang instrumento sa paglaom? Unsaon ka nato pagdala si Kristo ngadto sa uban? Ato daw ng pamalandungan, mga igsuon ug tubagon, ilabi na niining panahon sa Pasko. God bless!